tayo. Hala, kinsa ka ti? Ako si Nadine. Ako ang iyong bagong mama. Ha? Naman dito akong mama sa taas. Di mo tika mama. Charot. Tawagin mama pi, inanay tao. Wago na ko. Dali lang ha. Ma, may tao sa gawas ma. Oh, pasakaan lang dong, pasakaan lang. Saka daw te. May buta kong solidad, nana ko ma'am, nana ko magamit. Uy, day nadi. Dayo, lingkod. Ma'am, ang dalangin mo? Lingkod. May buntag ma'am. Katong bata sa baba mo si Junior. Muto akong kauban dire sa balay. O si Lula, sitang nimo, nasa kuan. Nasulod sa nasulod sa kwarto. Kaya nadulag mo ba legit? Oo, atong bata sa baba mo si Junior. Anak ka si nanay. Asa ba na ang kwarto, ma'am? Muna yung kwarto. Kana, kabrihi. Nana kay kwarto. Ay? Ma'am, puno magamit, ma'am. Yes. Muna ang bodega sa una. Dara ang magamit. Ibutang ang dira yung magamit ka. Ilang dira, sumutag space para na kayo maigdaan. Ang tawagin si Lola para maila-ila ninyo. Asa man si Lola sitang, ma'am? Ako tawagin si Lola. Pagkagawa pa ng bayhanan ni Wara magway ligo. Hi Lola. Ako rin si Nadine. Nadine Munyo. Ako si Lola sitang nimo. Na kay bungot, kilalaki man ko dati, babae na ko karon. Gaduwa ako Mobile Legend, gaduwa pa ka ni. Dili ko nagadulag Mobile Legend la. Di ko kabal. Di ako gaduwa. Sige, pagsuri ko sa mo dyan, sorry dada. Rank ko sa ni rank. Ha? Dahil Nadi, muni mong first sa trabaho. Kimpiyohan mo ang bodega. Nag-record siya na pwede ka mahigaan para di ka masakit mo likot matulog na ka. Pag umani mo dira, baba ka dito, maghugas sa plato, timpiyohan mo ubos, maluto ka panihapon para sa tuwa. Okay? Sabot ka? Sige ma'am.